Esther Kapitulo 8. Niadtong adlawa gihatag ni Hari Asuero ang balay ni Aman ang kaaway sa mga Hudyo kang Esther nga reyna. Ug si Mardoqueo miadto sa tubangan sa hari kay si Esther nagsugilon kung ig-unsa siya kaniya. Ug gikuha ang singsing sa hari nga iyang nakuha kang Aman ug gihatag kini kang Mardoqueo. Ug gipahimutang ni Esther si Mardoqueo sa balay ni Aman. Ug si Esther namulong pagani pag-usab sa tubangan sa hari ug miluhod sa iyang tilan. Ug nangaliyupo kaniya inubanan sa luha aron pagpapas sa kadautan ni Aman ang Agagihanon ug sa iyang lalang nga iyang gilalang batok sa mga Hudyo. Unya ang hari mitunol sa iyang bulawan nga sentro kang Esther, busa si Esther mibangon ug mitindog sa tubangan sa hari. Ug siya miingon, "Kung kini nakapahimuot sa hari, kung ako nakapahimuot sa iyang pagtan-aw, ug kini daw matarong sa tubangan sa hari, ug kung ako makapahimuot sa iyang mga mata, ipasulat ko kini aron pagbawi sa mga sulat nga gilalang ni Aman, ang anak nga lalaki ni Amadata, ang Agagihanon, nga iyang gisulat aron sa paglaglag sa mga Hudyo nga anaa sa tanang mga lalawigan sa hari. Kay unsaon ko sa pag-antos nga magatan-aw sa dautan nga mahitabo sa akong katawhan? Kung unsaon ko sa pag-antos nga magatan-aw sa pagkalaglag sa akong mga kaubanan?" Unya ang hari nga si Asuero miingon kang Esther nga reyna ngadto kang Mardoqueo nga Hudyo, "Ania karon, gihatag ko kang Esther ang balay ni Aman ug siya ilang gibitay sa bitayanan kay iyang gibutang ang iyang kamot ibabaw sa mga Hudyo. Magsulat usab kamo sa mga Hudyo, ingon sa makapahimuot kini kaninyo. Sa ngalan sa hari ug patikan kini sa singsing sa hari, kay ang sinulat nga nahisulat sa ngalan sa hari ug pinatikan sa singsing sa hari, walay tawo nga makausab." Unya ang mga magsusulat sa hari gipanawag niadtong panahona. Sa ikatulong bulan nga mao ang bulan sa Sivan, sa ika-23 ka adlaw niana, ug kini gisulat sumala sa tanang gisugo ni Mardoqueo sa mga Hudyo ug sa mga labang punuan sa lalawigan ug sa mga gobernador ug sa mga prinsipe sa mga lalawigan nga anaa magsugod sa India ngadto sa Ethiopia, 107 ka mga lalawigan, alang sa tagsa-tagsa ka lalawigan sumala sa nahisulat niana ug alang sa mga tagsa-tagsa ka katawhan sumala sa ilang pinulungan ug sa mga Hudyo sumala sa ilang sinulat ug sumala sa ilang pinulungan. Ug siya misulat sa ngalan ni Hari Asuero ug gipatikan kini sa singsing sa hari ug nagpadala og mga sulat pinaagi sa mga koreo nga nanagkabayo sa mga matulin nga mga kabayo nga gigamit sa pag-alagad sa hari kaliwat sa iglulumba, diin ang hari mitugot sa mga Hudyo nga diha sa tagsa-tagsa ka syudad aron sa pagtigom sa ilang kaugalingon, pagtingob ug sa pagtindog alang sa ilang kinabuhi aron sa paglaglag, sa pagpatay o sa pagpapuo, pagpahurot ang tanan nga gahom sa katawhan o sa lalawigan nga moasdang kanila, sa ilang mga kabataan nga magagmay ug mga babayi ug aron sa pagkuha sa mga butang nila ingon nga sa lakmiton nila. Sa usa ka adlaw sa tanang lalawigan ni Hari Asuero nga mao ang ika-13 ka adlaw sa ika-12 ka bulan nga mao ang bulan nga Adar. Usa ka hinulad sa sulat nga ang nagpagbulot-an ipahatag sa tagsa-tagsa ka lalawigan. Gimantala ngadto sa tanan nga katawhan aron ang mga Hudyo mamanduan ni adtong adlaw sa ilang pagpanimalos sa ilang mga kaaway. Busa ang mga koreo nga nagkabayo sa matulin nga mga kabayo nga gigamit sa pag-alagad sa hari mingadto ang gipadali og napugos sa pagdali tungod sa sugo sa hari, ug ang sugo gihatag ngadto sa Susan nga mao ang palasyo. Ug si Mardoqueo miadto gikan sa atubangan sa hari sa harianong pamisti sa azul ug maputi ug ang uban sa usa ka dakong purong-purong nga bulawan ug uban sa usa ka hataas nga kupo sa lino nga fino ug purpura. Ug ang syudad sa Susan misinggit ug nalipay. Ang mga Hudyo may kahayag ug mga kalipay ug kasadya ug kadungganan. Og sa tagsa-tagsa kalalawigan ug sa tagsa-tagsa ka syudad, bisan diin ang sugo sa hari ug ang iyang pahibalo, ang mga Hudyo may kalipay ug may kasadya usa sa kumbira ug usa ka maayo nga adlaw. Ug daghan sa mga katawhan sa yuta nga nahimong mga Hudyo kay ang kahadlok sa mga Hudyo diha kanila.